The main issue of the debate mao ang kabahin na sa mga larawan. Ang mupamatuod na 10 ka minutos. Pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Dios, sumala sa balaang kasulatan. Pamatudan ni Catholic Faith Defender Brother Paul Alima. Daghang salamat, Mr. Moderator. O once again, maayong gabi kanatong tanan. So, gi-welcome nako ang atong pinangga nga igsuon si Evangelist Archie Aniedes nining atong second round sa atong proposisyon. Og nining ikaduhang hugna sa atong debate, akong katungdanan isip afirmatibo ang pagpabarog sa tema nga gipirmahan nga pamatud-an nga ang mga larawan gitugot sa Dios, sumala sa balaan nga kasulatan, dili sumala sa akong kaugalingon nga opinyon. Ang tema general, mga larawan. Ang Diyos ba nagtugot nga maghimog larawan? Unang-una, ang Diyos mismo naghimog larawan. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26-27, mao kini ang atong mabasa sa balaan nga kasulatan. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong larawan. Versikulo 27, o gilalang sa Dios ang tao sumala sa iyang larawan. Sa larawan sa Dios iyang gilalang sila. So kitang mga tao ang timaan nga ang Diyos bisan sa iyang pagka-Diyos nagmugna siya og larawan. Pero basin mangutan na si Brad nga kanang larawan ba bro ka kinulit. Ang Diyos ba nagkulit o larawan? Ang tubag sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 9. Sa tubangan ni Josue, ibutang ko ang usa ka bato, nga pito ang naong, kulitan ko kini, og sulod sa usa lamang kaadlaw, papason ko ang sala ni ining tawhana, ni ining katawhan. Unsay giingon sa Dios? Ibutang ko ang usa ka bato, nga pito ang naong, kulitan ko kini. Ang pangutana, ang Dios ba nagkulit? Ang tubag nagkulit. So kung ang paghimog mga kinulit generally bawal, ang Diyos na mismo ang unang nasayo. Kay mismo siya naghimog larawan, dayon nagkulit pod siya o kinulit. Ang Diyos pa nagsugo nga maghimog larawan? Tubag. Exodus Kapitulo 25, versikulo 18 dinhi sa The Living Bible. Kining The Living Bible, dili kini Biblia nga hubad sa Katoliko. Biblia kini nga gihubad sa mga dili Katoliko. Ug unsa may atong mabasa dinhi sa bersikulo 18, unsa may giingon sa Dios kang Moises? Then make images of angels
using beaten gold and placed them at the two ends of the lid of the ark. Unsay giingon sa Dios? Make images of angels. Gisugo sa Dios si Moises, nga Moises, paghimog larawan sa anghel kon kirubin. Kon absoluto pa nga paghimog larawan sayop, nan ang Dios ang unang nasayop. Basin mangutana siya, Brad Paul, si Moises may gisugo nga maghimog larawan, wala man mo sugua. Dinhi sa balang kasulatan, naay naghimog mga larawan nga wa gyud sugua, pero gikahimutan sa Dios. Asa mabasa? Dinhi sa balaang kasulatan sa unang ikaduhang Kronikas kapitulo 2 bersikulo 6. Mao kini ang atong mabasa. Gidayan-dayanan niya ang templo. Adit balik dinit tasugod sa versikulo 5. Ang kinadak-ang bahin sa templo gihaklapan niya sidro, o gihalopan niya kinig bulawan, o gikulitan, o mga palmerag, mga kadina. Gidayan-dayanan niya ang templo o mga mahalong bato. Ang bulawan nga iyang gidapat ninigikan sa Farbaim, hinaklapan niya ang tibuok templo og bulawan og ang mga salagunting mabakanan mga bungbo og mapultahan niini og gikulitan niya og mga kirubin ang tanan nga bungbong. Og dito sa pinakabalaang dapit sa templo, sumala sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 10, unya siya naghimo diha sa balay sa labing balaan og duha kalinilok nga mga larawan sa makirubin og naghaklap niini og bulawan. Di ay ang templo sa Ginoo gibuhatan ni Haring Solomon og mga larawan pinaagi sa batid nga magkukulit nga gipadala sumala sa 2 Kronikas kapitulo 2 bersikulo 12 ug 13. Si Huram o sa kabatid nga mangungulit mao ang naghimo ni atong templo nga gitukod ni Solomon. Ang pangutana, nalipay ba ang Dios? Ang tubag, 2 Kronikas kapitulo 7 bersikulo 16, mao kini ang atong mabasa, humantukura ang templo nga dunay daghag larawan. Karon gipili o gibalaan ko kining templuha, ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa hangtod, bantayan o panalipdan ko kini. Palakpakan nato ang Ginoo. Si Solomon gisugo ba sa Dios? Wa gyud tay mabasa ang gisugo sa Dios si Solomon. Apan nganong gibutangan man ang templo sa Dios? Unang Kronikas kapitulo 28 bersikulo 18-19, gisultihan usab ni David si Solomon sa mga plano bahin sa himuong karwahing bulawan o sa kirubin nga binuklad ang mga pakoy babaw kasudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gisaysay niya pag-ayo kang Solomon ang tanan nga angayng buhaton sumala sa sinulat nga plano nga subay sa kasuguan sa Dios mismo. Sato pa ang ilang pagbutang o malarawang sa templo sa Dios, doon na di ay gipasubay nga existing law.
naa na di ay sugo nga maghimog larawan diha sa tabernakulo. Ug ang gisugo ni Anto mao si Moises. Pag maghisgot kitag balaod sa Ginoo, ang balaod is proactive. Unless dunay himuon nga revision o amendment. Sa ato pa, ang pagbutang o larawan sa templo gipabase sa existing law. O kana nga law, wala kana i-amendar ni Kristo. Wala kayo mabasa sa Biblia nga miingon si Kristo nga ihunong na nato ang paghimog larawan. Si Kristo dito sa templo kada adlaw nanudlo. Sumala sa Mateo Kapitulo. Time na? Time. Okay. 10 minutes. Okay? So, salamat. 10 minutes sa affirmative side na pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Diyos sumala sa balang kasulatan. 10 minutes interpellation. Question is here, question? Or akong time, 10 minutes? Pangutana. Pangutana, yes. Mga igsoon, akong pangutana mga igsoon. Kinagingon man siya nga si Moises gisugo. O paghimog larawan, dili larawan ang gisugo mga igsoon, kung dili kirubin lamang mga igsoon. Ngan pangutana, asa mabasa ang larawan? Sa Genesis 1:3 mga igsoon, ayaw po ni ang Biblia. Kirubin mga igsoon, duha ka anghel nga nagukbo mga igsoon. Asa mabasa ang larawan nga imong giingon? Kung mabasa ko nga nag-ingon ang Ginoo, make images of angels. Pildi ka. Basaha! Okay. Exodus Kapitulo 25, versikulo 18, then make images of angels. Sabi ni Isaya, busa paghimog larawan sa anghel. So, Igsoon! Lahing interpretasyon mga igsoon, anghel mayon kirubin during that time. Pero si Moises ang isugo, dili ang mga tao. objection, Mr. Moderator, for violating the rules of debate. Number 4, Okay, direct I will question. Okay, pangutana. Mao kini mga igsoon. Atong gamiton kini inyong katisismo para makita ang inyong Objection, kabalakan. Mr. Moderator, Okay. ang atong proposisyon, Proceed for- period, Biblia, why referensya? Okay, Kabadlong. pangutana. Di ba Proceed for pangutana? the question. Dili ba ginilipod ang prosesyon? Sa Isaiah 46, pasano nila kini? Og dadon, itungtong nila kini sa butunganan ni ini. Og magpabilin kini dito. Dili kini makalihok kung may musangpit ni ini. Mr. Dili kini matubago Moderator, makaluwas o makaison. objection for violating Ang pagka-Diyos the rules of dili debate. makabutag larawan. Okay. Nga hindi mo sa kabatid sa tawa mo ikson. Hold. Pangutana. Yes mo na pangutana mga ikson. 1 minute ang pangutana. Atong tiwason. Buhat 17:29. Og sanglit kita mga anak man sa Dios. Dili na to hununaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo mga ikson. Unsa may inyong tubag niya na? Ang akong katungdanan din Mr. Anyedes, pagprobar nga gitugutan sa Dios ang paghimog larawan. Og daghan ko gipresentar nga makaligunan. So nga kining kamatuoran nga akong gipamatuod nga wala magtugot ang Ginoo kay ako ang Ginoo gani mismo nagkulit man gani nagpasugo pa siya nga maghimog larawan. So akong napamatud-an ang proposisyon nga akong gipirmahan. Sison mo na ang gisugo, dili ang mga tao mga ikson. Ayaw i-insist ang inyong kaugalingon nga kamo gisugo sa Dios. Kaya ang Ginoo mga ikson, magpreparal mga ikson o giyang tao nga isugo o buwala ta sugwa, dili ta magbuhat. Question. Okay, pangutana. Question. Pangutana. Si Jesus mao ang bugtong dalan nato ngadto samahan. Busa dili ba kinahanglan mo ampo pakitag mga santos. Juan 14:6 si Jesus mitubag. Ato ang dalan. Objection, ang kamataran, Mr. Moderator. o kay kinabuhi. Objection. Walay pagkadto samahan kun dili mo gikan. Objection, Mr. Moderator. Larawan na ang tema. Ganin na nga Santos, larawan ka. Karon Yes. na, larawan na Inyo magkani ni ka pag pangutana. Santos. Okay. Pero ano imong Hold. pangutana? Hold. Take note. We have agreed kung ang debate kabahin sa mga santos ang speech
ang questions, everything, focus on sins, not images. Now is the time to debate on images, larawan. Focus on larawan, not sins. Larawan, focus, proceed. Pangutana, gidili usab ang paghulok sa larawan apan magdapili na ako kanako og 7,000 sa Israel nga wala mapilo atubangan ni Baal ug ang tagsa-tagsa ka baba nga wala maghalok kaniya unsa inyong tubag. Kalayo na itong Baal brother, ang akong giprove nga ang Ginoo gialaw niya nga maghimog larawan. Siya mismo naghimog larawan, nagpasuko siya ka Moises nga Moises make images of angels. So akong naprubahan ang akong proposisyon nga gitugutan sa Ginoo nga magama og larawan. Si Moises ang isugo, gitugutan pa ang mga tao sa pagbuhat og larawan og Diyos makita ba diya sa Biblia? Tubag, bahalag si Moises ang isugo, basta ang tima nag-ingon man nga ang Diyos nagtugot. Klaro kay mga igsoon nga bakak ang tubag mga igsoon. Ayaw i-insist ang inyong tuglingon mga igsoon nga magbuhat kag larawan kay si Moises ang isugo. Karon ang pangutana mga igsoon, kinsay nagbuhat niining larawana? Tawo or dili? Kini nga larawan na existing law ang Diyos nga maghimog larawan. Wala man na niya giamen nga ayaw na mo paghimog. Imo ba mabasa sa Biblia nga buhatig larawan si Maria? Gibasa na gani nga ang Ginoo gialaw niya. Si Solomon ang isugo mga igsoon. Si Okay, Solomon. okay, hold on. When you have to ask, listen to the answer. When you have to deliver the answer, respect both sides. Listen to the answer. Proceed. Ako pa man, pangutana, di ba? Listen to the answer. Answer. Proceed. Ako nang giingon kanimo Mr. Aniedes nga na ay existing law. O kana nga existing law never na giamendar ni Kristo. So proactive na siya. Bisan wala ka direktang gisugo kay naa may balaod nga gialaw nga maghimog larawan, mautong si David naa sa iyang blueprint sa iyang plano. Unang Kronikas 28 ato na akong gibasa ganina sa 28, 18, 19 nga ang ilang paghimo sa malarawan dito sa templo gipasubay sa balaod. So naay existing law. Dili na ka maghuwat nga ang Ginoo mo ingon na hoy paghimo ragod naa may existing law. Sama pananglitan nganong nagtahod man ta sa atong ginikanan. Diretso dayta ang gisugo sa Ginoo. Wala man, pero naa may existing law nga obliged ta sa pagtuman ug wala na i-amendar. Mao nang tubag nako sa imong nindot kayo nga pangutana. Proceed. Unsa man nga klase nga 16 law, brother? Ang balaod gani nga gialaw sa Ginoo nga maghimog larawan naa na sa balaan nga kasulatan. Og ako nang giprove niining atong debate nga ang mga larawan gitugutan na sa Dios. So mao na nga sa templo sa Dios, Ezekiel 41:17 hangtod sa 20, ang bungbong sa sulod sa templo gikulitan og malarawan, larawan sa keruben, larawan sa taong duhay nawong, larawan sa palmera, larawan sa leyon, ginakulit kini sa tibok palibot sa templo. Nganong naa may templo, nganong naa may larawan ang templo din dito gisimbang Dios, kay gitugutan man na sa Dios. Sunod pa. Tinood, nindot kay nga pagkatubag mga igsoon. Atong nanaon mga igsoon nga ang gisugo si Solomon apan lupa og larawan mga igsoon. Unsang larawana? Unsang larawana mga igsoon? Mao gani gitubag kana ganina sa Ezekiel 41:17 hangtod sa So dili mga tawo ang larawan nga larawan sa keruben o anghel, larawan sa tao, larawan sa leyon, sayop mga igsoon. Dili larawan sa tao mga igsoon. Respect the time for answers. Behave. There is time for all. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 11.
There is time to ask questions, time to answer. Now is the time to answer. Listen. Thank you, Mr. Moderator. Okay, paminaw, Mr. Anides. Ezekiel 41:17 hangtod sa 20 nangutana ka man unsa nila. So, audience, behave. Time to listen. Proceed. Ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa palmera sa makirubin, mga larawan o hulagway sa palmera og sa makirubin nagulos-ulhos, matag kirubin may duha ka naong, may naong sa mga tao nga nagatubang sa palmera, sa usa ka kilid og sa usa ka naong sa leyon nga nagatubang kini sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo, nabasa nga naay larawan ng templo sa Dios. Okay, a clarification before. For purposes of audience, clarification og sa tanan nga naminaw karon worldwide. Asa mabasa nga gitugot sa Dios Ezekiel 41 verse 17 to 20. 17 to 20. Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20. Question. Apan, nganong nagbuhat mga tao nga si Solomon ra may gisugo? Tubag, unang Kronikas, Kapitulo 28, 18, 19, naalagi existing law. O kanang existing law, wala na giamindar hangtod karon. Mao nang si Kristo ni gyud siya nga may object sama ni atong tuwa sa templo, sama ni atong gihatagan siya og sinsilyo nga dunay larawan sa kwarta. Ni si Kristo may komento agin sa images kay wa gyud niya giamindar ang pag sugo niya nga maghimog larawan. So karon wala may balaod nga nagbawal sa paghimog larawan, mo nang gipasubay sa balaod sa Ginoo ang paghimog larawan. Unang Kronikas 28, 19, 20. Sunod nga pangutana. Karon kiningon man ka nga doon na existing law mga igsoon, nganong inyo man kitangtang ang ikadong sugo? Dili ko obligado nga motubag ana, wala na mo natangtanga. Ngani nagdala ko dinhi og makatolik version, ayaw mi ako sa hinga amon nang gitanggal. Kung mabasa na ko naa sa among Biblia, walay gidilit. Basahon ako. Kung wala ba dinhi sa among Biblia, akong gigamit nga Bible is Duay version. Exodus Kapitulo 20 atong tanawon og tinuod bang imong akusasyon nga among gitanggal. Okay. Paminaw. Exodus Kapitulo 20 versikulo 3. Thou shalt not have a strange God before me. Thou shalt not make to thyself a graven Time off. Humana sa 10 minutes. Pangutana. Now is your time to deliver. 10 minutes. Nining sikal proposition pamatudan nga mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balaang kasulatan. Ang role sa negative side pagpamatuod nga gidili sa Dios ang pagkulit sa mga larawan. You have 10 minutes larawan. Amen. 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 Tinaw, klaro kay mga igsoon. Ang kabagakan sa itong igsoon, mga igsoon. Akong gilista, mga igsoon, diya sa Genesis 1:27, nagingon ang pulong sa inyo, gibuhat sa Diyos ang tao sama sa iyang kaugalingong dagway sa Diyos. Gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sama sa dagway sa Diyos. Mga igsoon, dili larawan. Ilang gipunan. Sabi niyo mga igsoon, tinood man na sa inyong Biblia mga igsoon, ikadong sugo na, pero kadto mo sa inyong simbahan karon mga igsoon. Tanawan ninyo dito, guwabag ilangkat. Tanawa, mao ni igsoon. Ang inyong 10 commandments.
Si kinsa ka man nga makaato mga igsoon sa paglangkat sa kasuguan sa Dios. Dili ba nimo dipinsaan ang balaod sa Dios? Mo ba'y tumano ninyo ang sugo sa tawo? Nagingon diya mga igsoon, diya sa city size mga igsoon nga sa Navy. Akong balikon. Wala gayon masayop si Propeta Isaias may tungod sa gipanagna nining mga tawhana. Kining mga tawhana nagpasiningog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kaya mga sugo nga hinimo sa tawo ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios og may rason maigsoon ilang gidilit unsa ka maro dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako ikaduha ayaw pagbuhat og larawan og Dios dinhi sa langit o dinhi sa yuta o rilawag sa tubig ayaw pagyugmo ni bisan unsa kay ako ang Ginoo nga iyong Dios ang bubuhan ako apan sa ilang gibuhat maigsoon diha sa simbahan ninyo adto mo karon. Gidilit nila maigsoon ang ikatulong nga sugo maigsoon do shall not take the name of the Lord thy God in vain ilang gihimo ikadua you shall not take the name the Lord in vain nga instead mao kana ang ikatulong maigsoon remember na Sabat maigsoon ang ilang gingon ikaupat maigsoon ilang gihimo ikatulo ang ikalima ilang gihimo ikaupat ang ikaunom ilang gihimo ikalima aron makumpleto maigsoon ang ikanapo nga sugo maigsoon ilang gihimo ikadua ikasiya mo ginakapo maigsoon sa Biblia sa Romano Katoliko maigsoon diya sa simbahan you shall not covet your neighbor's wife you shall not covet your neighbor's goat usara na siya kasugo maigsoon sa balaang kasulatan nga nagingon thou shall not covet thy neighbor's house thou shall not covet thy neighbor's wife maigsoon karon nga inyong naibawaan ng kamaturan maigsoon inyong gyapong dipitisahan Brother Alima tarong ba nang gibuhat sa atong mga kaparian sa pagbuta sa mga tao? Tarong ba? Tanawa ko na ninyo maigsoon. Gitagaan ba mo authority sa pagkuha sa balaod sa Dios? Asa man mo dapita maigsoon nga naay justisya ang iyong gibuhat. Sa gibuhat. Kisa may kabuhatan na. Ngayon ang gitangtaman, common sense lang maigsoon para mabutaan ang mga tao. Natingalan ko mga igsoon sa ako mga igsoon, intelihente ta sila kayo mga igsoon. Apan, nabutaan sila, hantod karon mga igsoon, tungod diini. Hindi adto nila sa simbahan mga igsoon, dili nila makita mga igsoon, ang ayaw pagbuhat o larawan. O Diyos, dili sa yuta. Kung gitugutan si Moises kaniadto og si Solomon sila ra duha ang Dios kasugo dili si Kristo wala miyari din si Kristo migsoon aron ingon niya gambi og larawan og ribulto si Senyor San Vicente o kinsa pa ng mga santusa wala mga igsoon sugo ka na sa tawo ngunang kawang lamang iyong pagsimba kanako kay inyong kasing-kasing halayo kanako kaya mga sugo hindi mo lamang sa tawo inyong gitudlo nga balaod kuno sa Dios dili na balaod sa Dios. Wa kay makita mga igsoon. Dakong pamalastamas mga igsoon. Ang ilang gibuhat sa mga kaparian. Wa mo kabantay mga igsoon. Nga naghatag lang sila usa ka representative nga pare mga igsoon. Aron dili makita nga hubo sa tubangan sa alagad sa Dios. Patubanga ang mga pare mga igsoon. Sunod nga debate mga igsoon. Pagkapin mga igsoon. Pagkapin sa sunod nga debate mga igsoon. Sa adlaw nga ipapahulay mga igsoon. Karong April 20 mga igsoon. Atong makita og bayna mga igsoon. Kung unsaon mga igsoon. Nga mga pare mga igsoon. Mamahimong gamay sa tubangan sa alagad sa Dios. Kung kaya nila mga igsoon nga magpakaringnon sa mga tao mga igsoon. Apan sa alagad sa Dios mga igsoon. Sultian ta mga igsoon. Walay makatubag dili asa man ni karon. Asa man ni karon. Igsoon. Audience, you are not part of the debate. Kudaki dito karon. Adto mo mapuhon aron mailamig sa kinsa na istorya sa kamaturan magigsoon. Arita sa kamaturan. Adto mo bisan asa nga simbahan sa tibuok katoliko. Even kini sila si Brother Migsoon, nasayod din sila Migsoon. Kaya nakabasa din sila Migsoon. Nakabasa din sila Migsoon. Na wala diha ang ikadong sugo diha sa Biblia. Pero gimong tanawon sa Biblia sa Katoliko na pero
diya sa simbahan mga igsoon, wala di lagi butang. Kay gusto sila nga kanunay butaan ang mga tao sa katawan sa Dios. Dili kita magpabilin mga igsoon nga buta. Inaya lang aron klaro ba? Yes, mga igsoon, ningon sila hinayan para maklaro. Sultian ta mga igsoon, kung dili man ninyo maklaro mga igsoon, apan maklaro kini sa mga tao mga igsoon, nga gihikap sa balang espiritu sa Dios. Igsoon, wala gayud mahimuot ang Ginoo mga igsoon ni anang larawan ni Maria nga inyong gisimba. Wala gayud malipay ang Ginoo mga igsoon. Wala gayud malipay mga igsoon. Ila na lang diskarte mga igsoon. Ila na lang dipinsa mga igsoon aron madipinsaan ang mga pare mga igsoon. Okay. So karon, mangutana ko ninyo mga igsoon. Nalipay ka ang Ginoo sa gibuhat sa mga tao? Karon mga igsoon, mo insist sa mga tao mga igsoon, wala na mo apoy, wala na mo ludhi, ibutang ta mga igsoon. Nan, nakay amahan, imong gaman og picture mga igsoon, imong kudakan mga igsoon. Okay lang na siya mga igsoon. Apan kung imong butangan mga igsoon og buwak, imong butangan kandila tapos imong ludhan, imong ampuan mga igsoon. Diyos na mga igsoon. Diyos na mga igsoon. Ngano mo simba ka ni anak mga igsoon? Nga patay man na. Klaro ang giingon sa Biblia. Wato sa lasang magputol kahoy. Example lang ako Migson. Magkuha ko aning guma Migson o ang kahoy Migson. Putlon, silsilon, kulitan, sininahan, tapos simbahon. Binuhat sa kamot sa tawo. Niya mo insist, wala na mo simbaha. Dili na Diyos. Oy, gilimdan ang inyong kaugalingon mga Migson. Sa inyong kaugalingong paghunahuna mga Migson. O wala ninyo dawata si Kristo Migson. Tungod kay dili ka mo gusto nga mudol o mubalik sa Diyos. Sa Diyos mga Migson. Sa Diyos lamang kita mo simba mga igsoon. Sa Diyos lamang ang gamanan nga nag-imo sa tibok kalibutan ug sa yuta nga naghatag ug nag-provide kanato. Wala ni anang mga santos. Dako ng kabakakan mga igsoon. Dako ng kabakakan mga igsoon. Dako 1 kayong minute panastamas. Ipasabot na si Ginoo diha sa Deuteronomy 4:16 o 19. Dili ka mo magbuhat o mga panagway o larawan sa yuta o sa langit o sa dagway sa lalaki o babae mga igsoon. Ibuhat, dagway sa babae. Si Maria ba na? Mo ba na inaong ni Maria Tinod? Wala pa may picture o kudak sa una mga igsoon? Kumunsis na mga igsoon? Ingon bitaw diha sa buhat. O kay iya makita ang mga anak sa Diyos, dili na tononaon nga ang Diyos sama sa dagway sa larawan sa tawo. O sabi magkuha ni mo na mga igsoon? Papel man na, sabi ko na bato man na, Diyos man na mga igsoon, paipil man na, na mata dili ka kita, alsaon pagali posisyon mga igsoon, wala man na ikinabuhi. Makadungog yun na mga igsoon, wala ikigaw sa Biblia, tapos dili nyo na wato ng kamaturan. Apan salamat sa Diyos. Kaya naman, tungod kinapadayag ang iyang pulong mga igsoon. Kung tiga man kamo kasing-kasing karon mga igsoon, humuka na naka mga igsoon. Ayaw labani ang reliyon mga igsoon. Kay walay reliyon nga makaluwas mga igsoon. Atong labanan ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Walay reliyon nga makaluwas nimo mga igsoon. Walay reliyon. Kung nakadawat ka mga igsoon sa sayop nga pagtulunan mga igsoon, dihay niingon ako mga igsoon, dili mga pastor, dili mga ministro mga igsoon, pagkadakong questionable mga igsoon. Ang mga apostolis ba ni Kristo mga igsoon, ano na ba'y gisulahan? Wala ang mga ordinary na mga igsoon. Dili magbater ang Biblia mga igsoon o imong isulag na po katoik aron imong ipatuo sa mga tao nga nakikaalam sa Diyos. Time up. Okay. Interpolation for 10 minutes. Atong hatagan o panahon nga 10 minutos pagguba sa mga argumento nga gipadayag ni Evangelist Archie Anides. Let's give the floor for interpolations. Nagbuto-buto nga mga pangutana from Catholic Faith Defender Paul Ace Alima.
Daghang salamat, Mr. Moderator. Mr. Evangelist Archie Anyedes, nagpamatuod ako nga gitugutan sa Dios ang paghimog larawan. O prueba ni Ana ang Diyos mismo nagkulit sumala sa Zacarias 3:9. Ang pangutana, sa dihang nagkulit ang Diyos, nasayop siya wala tubag. Dili ang Diyos ang nagkulit, mga igsoon. Never nga ang Diyos, mga igsoon, nagkulit. Kung dunay gisugo ni atong panahon na, mga igsoon, adto rang panahon na. Dili na to i-insist, mga igsoon, ang atong kaugalingon nga wala ta diha sa Biblia. Na ba'y mga ngan sa mga santos na sa Biblia? Wala man, mga igsoon. Na ba'y mga larawan sa santos niya sa Biblia? Wala man. Sunod na pangutana. Kay mingon ka man nga walay mabasa nga siya nagkulit. Kining pag-ingon sa Dios sa Zacarias 3:9 nga sa tubangan ni Josue ibutang ko ang usa ka bato nga pito ang naong kulitan ko kini. Ang namulong niini sumala sa bersikulo 7 ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa pag-ingon sa Dios nga kulitan niya ang bato og pito ka naong, ang pangutana wa pa matubag. Nasayop bang Dios? Wala. Ang tubag, mga igsoon, kaniadto nagsugo ang Diyos. Pero sa ikaduhang kasabutan, wala nagsugo ang Diyos, mga igsoon. Even si Kristo wala nagsugo og pagbuhat og larawan og pagkulit og larawan. O mga Diyos, never, mga igsoon. Ano nga nakita karon, mga igsoon, sa ikaduhang kasabutan? Wala ta diha sa old nga kasabutan, mga igsoon. Balikon ko ang pangutana. Zacarias Kapitulo 3 versikulo 7 kama 9. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, ibutang ko ang usa ka bato nga pito ang naong kulitan ko kini. Nasayop ba ang Dios nga siya magkulit? Dili mahitabo nga masayop ang Ginoo, mga igsoon. Ningingon ko, mga igsoon, kung kinsay isugo sa Diyos, siya lang, mga igsoon. Ayaw i-insist, mga igsoon, nga i-apil ang mga tao. Nga nung i-insist yung mga tao, kung sa'yo nakasuwat na sa Biblia, mo yung sundon. Okay, kay miangkon ka man nga wala masayop ang Dios. Husto ba ang Dios sa iyang pagkulit tubag? Karon, mga igsoon, husto gid ang Diyos. Dili mahitabo nga masayop ang Diyos, mga igsoon, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, mga igsoon. Ang gamhanan nga Diyos, mga igsoon, nga mao'y mamalandong kanatong tanan. Dili, mga igsoon, dili gid masayop, mga igsoon. Busa, mga igsoon, ayaw i-apil ang Ginoo, mga igsoon, nga imong insist nga nagsugo siya, mga igsoon, sa katawan karon, sa kapanahunan karon, kay wala gid ka na mahitabo, mga igsoon, nga nagsugo ang Ginoo sa atong kapanahunan karon. Sunod nga pangutana. Exodus Kapitulo 25, 1, kama 18. God said to Moses, then make images of angels. Nasayop ba ang Dios sa iyang pagsugo kang Moises nga maghimog larawan sa anghel? Nasayop o wala? Tubag. Igsoon, ang gibuhat, mga igsoon, kagisugo si Moises, igsoon. Kirubin, mga igsoon, dili larawan, mga igsoon. Dili larawan sa angel. Dili kirubin. Duha ka anghel, mga igsoon, nga nagugbo araw pagbantay sa balaang kasulatan. Mo manggali, mga igsoon, nga sa dihan, iwala, mga igsoon, gigawat dito sa Babylonia, mga igsoon. Objection, Mr. Moderator, based on the rules of debate number 4 that focus on the main topic. Ang akong pangutana, kinibang larawan nga gisugo sa Dios kang Moises nga maghimo sa larawan sa anghel. Nasayop bang Dios sa iyang pagsugo ni The question is categorical. It should be answered by yes or no. Ang question, mga igsoon, Nasayop ba ang Diyos Wala. o wala? pero ang pangutana,
mga igsoon. Ingani ha. Ang pangutana niya, Mr. larawan. Objection based on the rules of debate number 7 or number For 5. benefit of the doubt, repeat the question. Answer yes or no. Okay. Salamat. Wala na sa'yo pang Ginoo. Pero kirubin ang gibuhat dili larawan sa kirubin. Wa ang larawan bisan kay wala diri sa Biblia. So akong pangutana akong Osborne. Exodus Kapitulo 25, 1-18. God said to Moses, then make images of angels. Kategorikal akong pangutana, nasayop ba ang Dios o wala sa iyang pagsugo ka Moises nga maghimo sa larawan sa anghel? Wala Nasayop masayop o wala? ang Diyos pero si Moises ang isugo dili ang mga tao. Sakto pa kay wa man day sa masayop, sakto di ay ang iyang pagtugot nga si Moises maghimog larawan. Ang ibuot pasabot si Ginoo si Moises ang isugo dili ang mga tao. Ayaw i-insist Pekson nga gisugo ang mga tao sa Diyos. Ang pangutana, Mr. Aniedes, sakto ba ang Dios sa iyang pagtugot nga si Moises pabuhaton niya larawan? Tubag. Sakto Dili lagi niya. larawan ang gisugo sa Diyos. Kirubay lagi wala ang larawan. Ayaw po ni dugagi ang bulong sa Diyos. Wala yung larawan diri Pekson. Ha? Pagtrabaho atong masahon. Iimig mo na larawan. Mr. Sayo Moderator, objection, dili ni time sa iyang pagbasa. Ang iyang obligasyon, ang pagtubag sa akong pangutana uban sa akong premisa. Listen to the question. Proceed. Premise, Exodus Kapitulo 25, versikulo 1-18. God said to Moses, then make images of angels. Sakto ba ni nga ang Diyos nagtugot nga pagbuhat, nga buhat og larawan? Sakto o dili? Tubag. Sakto lagi ang Diyos si Moises ang isugo dili ikaw. Dinhi sa 2 Crónicas Kapitulo 3 versikulo 10. Naghimo man si Salomon didto sa templo sa labing balaang dapit o kinulit nga larawan sa keruben. Ang pangutana, nahimuot ba ang Dios diadto o wala? Igsoon, nahimuot ang Diyos sa dihang gisugo si Solomon. Nga dihan nang masinugtanon si Solomon mo igsoon sa gipabuhat sa Diyos mo igsoon. Apan ayaw lagi i-insist lagi mo igsoon. Nga ang ubang mga tao gisugo, si Moises sila o si Solomon mga igsoon ang gisugo, sila lang duha. Sunod nga pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga si Solomon gisugo? Tubag. Imo manggi pangutana. Nganong mo counter magkabigsoon ug asa sa Biblia Mr. imo manggi Moderator, pangutana. objection, dili ni ang panahon nga mangutana kanako. Ang akong pangutana, obligado siya motubag. Kay niingon ka man nga si Solomon gisugo, ang pangutana, asa lagi mabasa nga si Solomon gisugo? Basta ang Biblia nimo kay ikaw manungutana niya na kasi Solomon gisugo. Ngano mo maibalik pangutana? Mr. Moderator, ngano ako may iyang patubagon sa akong pangutana? Okay, ruling. Pangutana. One who alleges has the obligation to prove his allegation. The premise of the question mao ni, imong gipadayag nga si Solomon gisugo nga mohimo og larawan. The question is, asa mabasa? Nga gisugo si Solomon. Ikaw mo ay nag-ingon lang ko. Nagsugo. Apan di wala na ko ang bersikulo mga igsoon. Pero naa sa Solomon mga igsoon. Objection, Nagisugo si Mr. Solomon. Moderator. Apan dili na ko masayt ang bersikulo mga igsoon. Categorical, ang akong pautana, Mr. Moderator, asa mabasa nga si Solomon gisugo. Okay, Wala pa ni the matubag. question is overkill. It is very clear that the speaker cannot cite on the biblical text and therefore proceed to the next question. Sunod nga pangutana, salamat Mr. Moderator. Asa man mabasa sa Biblia nga gipahunong na sa Ginoo, girevise na niya ang iyang existing law nga gihatag nga maghimog larawan. Second of Asa sugo. man diha sa New Testament nga maingon si Kristo nga
ayaw na mo paghimog larawan, hunong na mo sa paghimog larawan. Sa Exodus Unsa ka 20. bersikulo? Sa Exodus 20. New Testament akong pangutana. New Testament. Okay, sa New Testament. Asa mabasa nga gipahunong na sa Ginoo nga di na maghimog larawan. Gipahunong sa Dios o paghinog larawan, dili gali ipabuhat ang larawan. Tapos ingog ipahunong nga ni pa naman dili gali ipabuhat. Commandments gali. Tapos mangutana ka og sayop nga pangutana ay magtubagon na kog sakto. Pero nga Mr. pangutana. Moderator, akong pangutana akong balikon, Mr. Moderator. Kung imong ipermiso no nga. Mayingon man gud siya nga wala na ang Ginoo magsugo sa New Testament. Ako sang gigukod og naa pa kay kaprobar sa imong statement nga gipahunong na sa Ginoo ang paghimo og larawan. Mitubag ka naa. Unsa man nga verse sa Biblia nga nagtug-an nga gipahunong na sa Ginoo ang paghimo og larawan. Juan 4:24 maigsoon, nag-ingon si Jesucristo. Mao kini ang matuod nga magsisimba samahan. Ang magsisimba samahan diha sa espiritu ug sa kamaturan ug mao kanay gusto samahan mga igsoon. Klaro? Mr. Anides, dili na mao ang tubag sa akong pangutana. Ang pangutana, asa mabasa nga si Kristo nagpahunong na sa paghimog larawan. Ang tubag mga igsoon, ang Dios sa espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglang managsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. Common sense na mga igsoon nga dili ipabuhat ang larawan. Okay, so salamat no. Mo-proceed lang ko sa laing pangutana. Proceed to the question, common sense. Matud nimo gidelete ang paghimo og larawan sa mga Katoliko. Kung akong ipresentar kanimo ang usa Time is up for 10 minutes. Okay? And so, summary, 10 minutes, negative side. 10 minutes, iyang isummarize ang maong lantugi kabahin sa mga larawan. Ngaya karon nga pamatudan out of the debate. In other words, when you have to deliver a summary of the debate, ayaw na pangapkap og laing argumento. You have to recap the entire proceedings of the debate. Do not touch on other aspects, only on the out of the proceedings as a summary. Ruling both sides. Proceed. Salamat mga igsoon. Igsoon diha sa Jeremias 3:9 mga igsoon, ningon ang pulong sa Ginoo. Nagpapulong si Ginoo. Nagbaligya usab siya og iyang lawas og wala siya mubati bisan nalagyutay nga kaulaw ni ining iyang gibuhat gihugaw-gawan niya ang iyang tibok nasod. Nanapaw siya pinaagi sa pagsimba sa mga bato o sa mga kahoy mga igsoon. Ang mga tao karong panahona dili na mubati og kaulaw, musimba na lang sila sa mga bato, sa mga larawan nga walay kinabuhi. Kaklaro ni anak mga igsoon, dili sila mudawat mga igsoon nga gingon sa kaalam ni Solomon na ang labing alaot nga tawo mao mga tawo nga nagbaton sa mga binuhat sa kamot sa tawo nga walay kinabuhi. Alaot gispesify na ganina mga igsoon sa kaalam gyapon ni Solomon mga igsoon nga ang sinugdanan diha sa mga larawan o sa mga Diyos-Diyos mga igsoon dunay usa ka amahan nga namatyan og anak mga igsoon nga pinangga kayo niya unya iyang gihimuan og larawan, iyang gitagaag seremonyas ang usa ka patay. Ang pista mga igsoon, kanang inyo mga gisilibrate ka pista mga igsoon, patay na o buhi. Sa nagkalakat ang kadugay nga panahon mga igsoon, ang maong dili batasan nga ni Dios mga igsoon, nahimo ng balaod mga igsoon o gisimba na sa mga tao. Muna'y nahitabo karon mga igsoon. Tapos dili na konon, dili man ni Diyos, dili man ni larawan.
Bisag ingon na gibuhat tanang binuhat sa kamot sa tawo. Apan dili sila mudawat mga igsoon sa kapildihan mga igsoon kay mapahitason man. Nag-ingon mga igsoon ang Mateo 5:1 mga igsoon, bulahan ang mga tawo nga sila miila sa kabos nga espirituhanon nga mga butang tungod kay ilang maangkon ang gingarian sa Dios. Garbo ang nahitabo sa mga tawo mga igsoon mo nang dili mo angkon og kasaypanan, dili mo dawat mga igsoon nga gilangkat. Mo kini nahitabo mga igsoon. Mo kini nahitabo sa mga tao karon. Gilabanan nila ang bakat. Kaklaro ana, Roma 1:22. Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis si mayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tibuok kalibutan, mo na nagimaya ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Kana, usap na. Di ba na binuhat sa kamot sa tawo? Nga nang gimaya man ninyo? Nga nang giposisyon man ninyo? Nga nang gipasidunggan man ninyo? O tungod di ini, gipasagdan na lang sila sa Diyos. O mo na naitabo, karon mga igsoon. Gipasagdan na lang mo sa Ginoo. Diha sungod sa inyong malaway nga gitingwa sa inyong una-una mga igsoon. Kabantay mo mga igsoon. Ato tagsipo, ato taog, katedral mga igsoon, bisag asa nga simbahan sa Katoliko mga igsoon. Doon na yung mga papangwarta. Doon na yung mga santos, mga ribulto mga igsoon. Gihimo nilang negosyo, wa mo kabantay ni ana. Recap man ni mga igsoon. Giulog-ulugan ra mo mga igsoon sa mga pare mga igsoon. Ngano gud in tawo nga mohatag magkag kwarta mga igsoon. Ngano kung imong pabisahan ang patay mga igsoon. Nga wala na kasiguruhan mga igsoon. Wala na kasiguruhan mga igsoon. Apan siguro ka mga igsoon sa dihang inyong ilitok ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Diha sa inyong kasing-kasing o gunahuna mga igsoon. Siya magatubag kaninyo mga igsoon. Kaninyo siya lamang. Wala sa mga santos, wala ni Maria, wala ni San Pedro, wala ni Lucas mga igsoon. Kundili si Kristo lamang. Wala si Pedro Kalungsod mga igsoon sa Biblia. Wala si Senyor Vicente sa Biblia. Wala na yung mga inahan sa regla, inahan sa unsapan ng mga santos. Wala man na sa Biblia. Wala man na rin mga igsoon. Dili ni Diyo madawat mga igsoon ang kamaturan mahitungod ni anang mga butanga. Magpadayon na lang padayon ka mo mga igsoon hantod karong mga panahon na sa sayop ng mga pagtulunan. Kini sila mga igsoon, sure ko mga igsoon, aning ilang grupo sa Catholic Depender. Aduna na pagbati o pagkonsensya mga igsoon, sa hinay mga igsoon. I am sure mga igsoon, nga aduna na mga Catholic Depender mga igsoon, nga mo hinay mga igsoon sa pagbiya, sa maong pagtuo mga igsoon. Mao ka na mga igsoon. Inaot pa ang mga igsoon. Nga ang kalinaw o gugma ni Kristo mga igsoon. Mao gayon ang mapatibaba mga igsoon. Ayaw na mo pailad mga igsoon. Ayaw na mo pailad. Kabantay mo, kita rin kaaway, kalalis-lalis mga igsoon. Pero mga pare, asa man sila? Asa man sila? Dili ta dapat ingani mo tabagyani mga igsoon kung napa sila mga igsoon o mutugan pa sila sa tinuod. Mao man gani nga nagabahin-bahin ang tibuok kalibutan tungod kay wala sila mitudlo sa ilang katungganan isip sa kalagad sa Dios. Basahan ang Mateo 23 mga igsoon. Sabtan ninyo mga igsoon. Sabtan ninyo ang Mateo 23. Sila ang itumbok sa Biblia mga igsoon. Daghang mga tigpakaringnon mga igsoon nga kunuhay alagad sa Dios pero ultimo mga igsoon nga kasuguan sa Ginoo dili mo sugot iya baka sa Dios ni ana. Idili ka magbuhat inganong magbuhat ka. Idili ka magyugbo inganong magyugbo ka. Nga imong bakakan imong kaugalingon diya sa inyong balay na mo'y altar kana inyong butang kandila nagsugo ang Biblia butang kandila butang igbuwak na ikaw man imong kanong gusaryuhan unsa may gitudlo mga igsoon sa Biblia mga igsoon amahan namo anak ka sa langit pagdaygo namo ang imong ngalan umabot ka namo ang imong ginggerian dinhi sa yuta ang mayngon sa langit ang kalado namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo o dili mo kami tugyan sa panulay hinunuan luwasa kami sa dotan amen mo na gitudlo sa Biblia karon
Tudloan ninyo mga tao, Abi Maria, magimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Wa ka kuyape. Asa man na sa Biblia? Asa man na sa Biblia, Magson? Si Maria, Magson, inahan sa atong Diyos, Magson, nga si Jesucristo tawhanon, pero ang Diyos sa langit, Magson, walay inahan. Nata dire kalibutan na, Magson, lumalabay lamang mo nang nata inahan, pero dito sa langit, Magson, wala ta inahan, Magson. Kita tanan mga igsoon, brothers and sisters ta dito, mga igsoon. Walay labaw nato, mga igsoon. Kung labaw man ka dire sa imong posisyon, mga Reminder, igsoon. topic is larawan. Yes, larawan, Maikson. Larawan. So wala, gitugot kayo sa Biblia, Maikson. Kamu na lang mo timbang sa katawan sa tibok kalibutan kung kinsa anaa sa kangayanan o sakto, Maikson, nga naa sa kamaturan, Maikson. Suway mo bisita sa inyong simbahan, gilangkat, Maikson. Pero sa inyong Biblia, naa. Pero sa inyong simbahan, naman na yung mga 10 commandments, Maikson. Basahan ninyo, Maikson. Basahan. Di ba ilang gilangkat, Maikson? Kaya nga naman, pagpabuta sa mga tao. Panahon na mga igsoon nga mahigmatata sa kamaturan, mga igsoon. Panahon na yun, mga igsoon. Ayaw na pagaygahi, mga igsoon, o paglangan-langan, mga igsoon. Kay karon na ang adlaw sa kaluwasan sa Diyos, mga igsoon. Karon na ang adlaw sa kaluwasan. Biya ka mo ni anak, Maigson. Ayaw kalimte, Maigson, sa Gipadayag 22. Bulahan ang naglabas sa ilang mga piste. Kay sila hatagag katungod sa pagsulod sa gingarian sa Diyos. Apan dito sa gawas. Dito ang mga malaway, ang mga talawan, ang mga salamangkino, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, mga Igson. Ako si Isos ang nagpasidaan na ini ngadto sa tibok katawhan, sa tibok simbahan, sa tibok kalibutan, mga Igson. Kung dili man mo ilang, mga Igsoon, nga kini Diyos, mga Igsoon, magmahay ka mo, mga Igsoon, dito sa ikaduhang kinabuhi, mga Igsoon. Magkagot niya ang inyong mga ngipon, mga Igsoon. Muingon mo, apat lagi nagpatugo sa gipadala sa Diyos nga mga ibanghilista, mga Igsoon. Kaya nga naman, tungod kay dili mo gusto mo dawat sa kamaturan. Kamaturan ta, mga Igsoon, biya mo ni anak. Dili na makadungog, dili na makalakaw, wala na igahom. Mingan sila, naman, o sa samnil, lalawan ni Santos, kaklaro anak putaw, bakal, bato, siminto, kaklaro anak papel, kaklaro anak, tapos mo di mong inganaan, mo di mong ludhan, ang imo di sa gibaylo sa Ginoo nga mo'y nagbuhat sa tibok kalibutan, sa gamay nga butang nga binuhat sa kamot sa tawo. Ayaw ibaylo, mga Igsoon. Naginawa ka, mga Igsoon. Tagaadlaw kitagaan kag panalangin sa Diyos sa imong kinabuhi. Ayaw ibaylo ni anang mga butanga nga gamay lang kayo. Wala na ipili sa tubangan sa Diyos. Ilara nang gipangadok-hadlok, mga Igsoon. Time is up. Salamat. Speaker summary on the negative side. For all the debaters, all the viewers worldwide, the rule kung wabot na gani sa summary, ang inyong main topic mao kadtong gidebatihan. Asa pick up pa, asa dapit ang defect sa other side, and then you have to summarize both in the affirmative or the negative side. The role and the summary is the conclusion of the debate. Nining putuha karon after the negative side, mi-deliver sayang summary, linangkob nga pagkaasoy. Ato nang ihatag ang linangkob nga pagkaasoy sa debate. Summary, nining pagpamatuod nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa balaang kasulatan. Summary of the debate. Affirmative side, Catholic faith defender Paul is Alima. Okay, daghang salamat kanimo Mr. Moderator sa imong nindot nga pag-moderate dining amaong debate. O kaninyo sa tanang milahutay sa pagpaminaw sa atong educational dialogue. Daghang salamat usab kaninyo.
O sa akong pinanggang kaatbang, si Evangelist Archie Aniedes, salamat usab sa iyang kadasig, sa iyang mga pulong, nagipamuong dinhe. Although murag sakit nga bation, pero kung doon na tayo paghigugman niya, atong masabtan ang iyang kadasig, ug diha na nang mong kadasig, hinaut unta nga ang Espiritu Santo magiya sa iyang kinabuhi sa dalang kung asa siya paingon. So ani ako sa akong linangkob o pag-summarize nato sa isyu nga gidebatihan nga pamatud-an nga ang mga larawan gitugot sa Dios sumala sa Biblia. Wala gyud mapalpak ang akong pagpabarog kay ako mang napresentar ang kaligunan nga bisan gani ang Dios nagmugna, nagkulit ug naghimo siya larawan. Mao nang sa dihang gipangutanan nako si Evangelist Aniedes, nasayop ba ang Dios sa dihang nagkulit siya ug usa ka butang? Mingon siya, wala masayop ang Dios. Sa ato pa, may admitir siya nga bisan pa ang Dios nagkulit. O sa diyang ako siyang gipangutana dito kang Moses, nagisugo man si Moises sa Dios. Ang pangutana, nasayop bang Dios sa pagsugo niya kang Moises nga maghimo og larawan? Niingon po siya nga, wala masayop. So ang tanan nako nga gipamatuod iyang giuyunan. Busa makaingon ako nga niining ikaduha nga proposisyon, wala gyud makabungkag ang akong pinangga nga makaigsunan. Nagpabiling, nagbarog ang kamatuoran nga ang mga larawan gitugutan gayud sa Dios ug akong gipresentar ang daghang mga ebidensya sama sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 10 nga sa sulod sa labing balaang dapit gikulitan og larawan ug ang templo sa Dios. Ezekiel 41 17 hangtod sa 22 sang ang bungbong sa sulod sa templo gikulitan og malarawan, larawan sa makiroben, larawan sa tao, larawan sa palmera ug larawan sa leon. Ug sa dang akong gipangutana sa mga pangutana sa afirmatibo nga pangutana, wala gyoy gikasungag nga katarungan kining atong pinangga. Mao nang ang bulawan masulayan ang iyang pagkatinuod kung kiniidangdang diha sa siga sa kalayo. O atong nakit-an nga sa dihang atong gidangdang sa silaw sa kamatuoran, ang atong pinangga natunaw ang tananiyang pangatarungan ug nabangkaruta siya sa iyang pagpamatuod nga ang mga larawan wala itugot sa Dios. Sumala sa balaan nga kasulatan, atong mabasa nga bisan ang atong Ginoo wala gid mo object og larawan. San Mateo kapitulo 22 bersikulo 19 hangtod sa 20 o kini ang atong mabasa. Ipakita kanako ang salaping ipamuhis o giduhulan nila siya usa ka denaryo o mingon si Jesus kaniya kang kinsa kining larawan o patik niini. Mitubag ang mga tao, larawan ka na ni Cesar. Ang pangutana sa dihang si Kristo gihatagag larawan sa kwarta, may object pa si Kristo? Wala si Kristo mo object. Mao nang bisan ang atong Ginoo wala magsupak-supak og larawan og dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 49 mao kinang atong mabasa. Sa ingon nga gidala nato ang larawan sa usa nga hinimo sa abo, dadon usab nato ang larawan sa usa nga langitnon.
Kung magdaladala kitag larawan sa mabutang sa yuta, gidapit kita sa balang kasulatan nga ato sabdadon ang larawan nga langit nun. Mao na naami larawan sa mga anghel. Kay naaman na sila sa butang sa langit. Naami larawan sa mga santos, kay mga santos tuaman sa langit. Mabitaw nga ako sa gipangutana, naabay mabasa sa Bagong Testamento nga gibawal ni Kristo ang paghimog larawan. Wala siya katubag. Og ang iyang mga tubag pabor kaayo sa afirmatibo, mao nang makaingon ako nga niining maong debate ni daog gayod ang kamatuoran o pagkasuperior sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Daw sama kini sa pulawan nga walay nahimo ang atong igsoon aron ngayang gubon kining lipon nga kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan nga gialaw sa Dios nga maghimog larawan. Ang gibawal diha sa balaang kasulatan mao ang malarawan sa mga Dios-Dios. O kini atong malarawan dili kini mga Dios-Dios kay wa manato kini ilha nga Dios. Walay bukan na Katoliko nga moampo nga moingon Dios namo nga Antonio hatagi kami auto. Walay Katolikong moingon nga Dios namo nga Roque hatagi kami og karaoke. Wala po'y butan nga Katoliko nga moingon Dios namo nga Agustin pahunungan na intawon ang COVID-19. Sa ato pa, kitang magkatoliko, wala kita mag-isip sa mga larawan nga Diyos. Sila lang ang nag-isip nga Diyos. Mauna, nga, I'm sorry, Mr. Aniedes, ya ka ng imong pag-akusar ka na mo sa mga butang nga wa na mo buhata. O sa may atong tawag sa mga santos, San Antonio, san ang atong address nila? Kay dili man sila mga Diyos. Kaya atong mga larawan, dili Diyos ang atong pag-isip na ini. O ibutang ka na sa bokabularyo sa inyong kahibao. Kaya kaming mga Katoliko, neither nga nag-isip sa mga larawan nga Diyos. Maunang nasipyat ka mo sa inyong pagpamatuod nga kini mga Diyos-Diyos. Kitawagan ni sila nga mga santos, kay dili sila mga Diyos-Diyos. Pero sige na lang, ato na lang pasayloon, kining atong pinangga, o atong i-apil kanunay sa atong mga pag-ampo, nga hinaot, kaluyan sila sa Ginoo, i-part na to sila sa atong prayer. Kaya ang Ginoo, nag-ingon sa Juan 17:21, Father, may they be one. There is only one flock with one shepherd. John 10:16. O Mr. Aniedes, kauban sa imong grupo sa inyong Soldiers of Christ, dawata ang among mga pag-ampo alang kaninyo o hinaot na kaluyan kamo sa grasya sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios na tuwa sa langit, dili kini maong mga larawan. Salamat. Salamat. Mayang gabi ka nato. Brad Paul Alima, atong gipaminaw ang both sides of the issue.